Magretiro na isip Chief Executive Officer sa Kapuso Network si Atty. Felipe L. Gozon. Ug hulipan kini ni Gilberto Duavit Jr. Gianunsyo kini ni Gozon dungan sa pagsaulog sa iyang adlawng natawhan. Ani report. Giila karon ng GMA Network nga nag-una, pinakadako, pinakamasaligan ug most awarded multimedia network sa Pilipinas. Nasakmit kini ubos sa pagpangulo ni GMA Chairman and CEO, Atty. Felipe L. Gozon. Sa pagsaulog sa iyang 84th birthday, naguban-uban ang mga pamilya, higala ug katrabaho ni Gozon. Mitambong sab ang mga dagkong opisyal sa gobyerno ug GMA stars. Dinhi, gianunsyo ni Gozon nga human sa kapinduha ka dekada, magretiro na kini isip Chief Executive Officer sa GMA Network. The GMA Board of Directors has approved my retirement as Chief Executive Officer effective December 31, 2023. But I will still continue as Chairman Advisor and Chairman of the Programming Committee. Mohuli paglingkod isip CEO sa Kapuso Network ang kasamtangang GMA President ug Chief Operating Officer nga si Gilberto R. Duavit Jr., ang kinamagwangang anak sa usa sa founder sa GMA nga si Gilberto M. Duavit Sr. The board also approved my recommendation to elect Mr. Gilberto R. Duavit Jr. as the new Chief Executive Officer to replace me effective January 1, 2024. President CEO, and he will continue to act as Vice Chairman of the Program Committee. Si Duavit Sab ang Chairman sa Executive Committee, Chairman of the Board Sub sa GMA Network Films, ug opisyal sa pipila ka subsidiary sa GMA Network. President ug trustee sab siya sa GMA Kapuso Foundation Incorporated. Nagsilbi nga Executive Committee Chairman si Joel Marcelo G. Jimenez, anak sa usa sa mga founders sa GMA nga si Menardo R. Jimenez. At the recommendation of Mr. Jimmy Duavit, to which I concurred, the Executive Committee has elected Mr. Joel Marcelo Jimenez as the Chairman of the Executive Committee. Vice Mr. Duavit, who resigned as Chairman of the ExCom effective December 31, 2023. Si Jimenez, President ug CEO sa Menarco Holdings ug CEO sa Alta Productions Group Incorporated. Director siya sa Roma Network Incorporated. Executive Committee Chairman and Director sa GMA New Media Incorporated ug uban pang subsidiary sa GMA Network. I am very proud and gratified that over the years, GMA Network has provided the public with superior quality and innovative entertainment and public affairs programs and news na walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. Sa pamahayag ni Gozon, subling gipasalamatan niini ang Ginoo sa blessings nga iyang nadawat nga labaw matud pa sa iyang giampo. Lakip na ang asawa nga si Tessie Gozon. I particularly thank the Lord for Tessie, a good wife given to me by God, who, after going steady with me for 11 years and being married with me for 54 years and 6 months, I can truly say is the love of my life. Sa birthday toast nga gipangunahan siyang anak nga si Atty. Felipe Gozon, gihatagan niini og gibugaton ang nahimo sa amahan. At the workplace, FLG is well known for being a strict chairman and chief executive who demands perfection.
Having him as a boss can be quite intimidating and extremely rewarding. There is, however, one trait that stands out with my dad, and that is integrity. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.